Hi guys, this is vlog. Vlog din na. Taka-taka man mo. Vlog din ni, vlog ni. Vlog ni dili. Vlog ba ni? Tubag. Vlog dili. Vlog din ni. Mga ligo, migsagisi mga idol. So musakay migpambot mga idol. Pambot. Ang gamito na mong pambot mga idol kang Mano. Layat na si Mano Merlito. Mo una siya sakay. Okay. Next. Kana nailumot na siya. Nahinay ra kay motikang-tang ta. Nahinaglayat sa pambot ha. Mo ginod dragon. Abusod. Ako pagsakyan nato sa tugunan. Arat pa. Tuya, magbambot na ako. Oo, man to. Ay, ka magtainit. Kamplong ki man eh. Amo ni ta siya naman ano? Oo. Mo ni siya. Paghinay. Kay mo Buatan ni. mukiling man. Nya nakadali ra. Op. Kaplastar na mi mga idol. Oh, bye bye one time. One time ra, bye. Hello. Hello, what's up guys? This is vlog mga guys. Ito si Franz. Gwapo karon mga idol kay taob dito sa Sagisi. Isugi dito day. Isog dito yang. Suksok dito yang. Manong. Saksok mo dito. Manggudo. Si Jingjing at si Franz ang mag-ina. Okay. Giligwatan na ni Alex. Atras na. Ito na tagsagisi mga idol. Okay. Dang lingi. Shout out. This is vlog. This is vlog ha. Bisaya language rin eh. Kay na. Ito mag-English dia. Basta makita ninyo ang view. Okay na siya. Okay. Guwapo kayo ron mga idol kay taob. Unya pa ni mo hunas mga alas 12. Ako sa tanan ni may pabot manok kag may gamo. Asa ilan ini ni plom-plom? Timing gani oh. Dako ra ba? Ako 20 ton. Kani palit nimo. 20. Ligwat na, ligwat. King Queen gani ang pangalan no. Ha? Ngayan, King Queen ngayan. King Queen eh. Nang ngayon utruhan na. Ako lang kita sunod. Dainan Alex. Nalagi mga ID number sa kuan sa ilang mga pambot lang. Registrado na siya. So, mga idol basta na mga ID number, registered na siya sa atong panggobyerno do diri sa sakop sa Surigao City mga idol. Dani mo lis kay buya man. Tirada na mga idol. Para man SD ang dan SDN. Oh, Surigao del Norte. 2022. Nagbaoy. Pakis sa ibutang, pakis. Alex Pakis. Kita ka nakasabayan ni Alex? Ani Alex? Kita na. Ito ang balay ni Ali o turaw, itong green. Mau man siguro itong green? Green na pintura? Mau na, kanang green. Iya na. Turaw. Wapunta na suruyanan di mga idol kay mabot ka dito ka pwede ka manginhas dito mga idol kaso lang kung mutaob di na ka makadto dito kay daghang manong bato kung napatoy tulay sa una makasuroy-suroy ta di mga idol tawa ang atong lugar mga idol oh. Ang atong barangay San Jose Olingi mga idol bye bye. Hi. Si Mano
Carlito, si Dadang, si Mayang, ini si Miss Beautiful. Iya. Aria. Ang mga ligo gisi. Kato nga isla mga idol oh. Tuho na mo to. Woo! Tinaw kay dagat mga idol. Grabe ka green. Blue ra. Sago sa kalalo. Makita nimo ang buwan mga idol. Corals. Mga ano saan siya? Marine life. Naipambot mga idol oh, pa Surigao City na mga idol. Bulhot na siya padagan mga idol. Bulhot naglangoy, dili kay dagan. Wag na. Sotoy pa sa Kuitis mga idol. Para tong barangay San Jose. Mo na makita ninyo mga idol kanang bukid nga taas, mo na makita dito sa boulevard sa Surigao. Grabe kahabog na nga bukid mga idol. Mo direct na sa kuan. Murag speed boy. Hinay rata mga idol kay dool raman ning sagisi. So kuan raman siya mga 2 minutes raman siguro ni dagano og pambot. Layo man tagi barahan mga idol, diri man sa likod, wa man ta sa tubangan. So medyo malayo-layo gid gamay. Pero dili kay hunatan ang atong kuan pagkalangoy sa pambot kay dool raman. Sakto kay nag kuan, mura nagibutang ang maitiban. Oh. Kaway. Sityo silang sakop sa barangay Talavera. Ha? Talavera. Ang dito sa sityo na siya. Tora dito ang barangay Talavera. So atong kuano? Clarence James. Pasok kayo sa padagan. Batch man to ni kuan ni Berhel. Si Clarence James. Dino kay dagat mga idol. Grabe good ka gwapo ang atong panahon karon. Nami kayo mag-swimming mga idol. Ang dagat dire, grabe gyud ka presko mga idol. Grabe ka gana. Og tinaw kayo. Og walay lumot. Atong barangay San Jose. So makita nato karon mga idol ang beach ng Sagisi. White sand na siya mga idol. Makita ninyo ang white sand. Wala pa nakatisting og white sand. Try mo dire sa Sagisi Island. Sakop ni sa barangay San Jose, Surigao City. Mura po kag nakataak og Boracay ani mga idol kanang mga high class na mga kuan, kanang mga resort. Dili na magpadaog ang kuan, barangay San Jose. So mga idol, niabot na ta diri sa Sagisi Island. Na inanagat mga idol oh. Mo na gitawag og bubo. Buboy tawag ana nang panggal. Bobo, panggal no. Bisag klase-klase ng isda makuha na mga idol. Mo na panggal mga idol, panggal na panagat. Nagsugod na makita nato ang white sand mga idol.
white sand. Dili ni siya nga itong nga balas ha. Puti nga balas ni siya mga idol. Okay, na dakong balay no, kang kuan ay kang idir ni dang balay. Kang perlita ng balay. Amang balay ni perlita. Sano sira? Hindi. Maluluin. Hindi ka tumay sa polisis. Ato dito sa Pikas ilan ni kuan? Nila ni ng perlita. Kabiluan diri. Kabiluan eh. So, lantaw mga idol oh. Grabe ka puti ang buhangin mga idol. Puti kay balas mga idol, balas. Balas may tawag na mo na gud. Balas. Balas. Lah, bi. Dawats. Lah. Dawats kana. Okay, ipahimutang na dayon ang among mga dala. O hinahinay ra. Okay. Tuway lutaw-lutaw dito na ko. Naman ta dire ra ta? Dito magsabi. Oh, dire ta. Dito. Pwede na dire. Naman dapat day. Naay cottage dire mga idol oh. Asa man mi ani? Init man diha. Kana atong gamito na wa man bayad na. Wa na bayad. Dire ta. Dire ta. Nainit man. So mga idol, mo ni ang sagisi. Mo ni perminti i-post sa FB o sa mga YouTube o sa TikTok. Ano na bayad diha? Wala na bayad lang. Libre na. Kana lamisa ra may atong gamiton. Di man cottage. Kana, gi. Lamisa ra man. Di man may mag-cottage mga idol kay pwede ra man gud mi diri manglingkod. Ngita ra lamisa mga idol. Total kani okay ni diri. Direto. Oh. Among lamisa mga idol oh. Naay talisay tree, naay coconut tree. Basta klase ng mga tree, basta naa diri. Nga kana si Madam Dadang. Lingkod siya kay mga ligo mig sagis si. So ang resort nato diha mga idol tura. Gilimpyuhan na sa mga tagya. Tuwa ay duha ka bata nga nag-email. May bayad na ba pag na di awit hindi lamang kasi may ato ta dito. Isa wala no kanto kami bayad. Ano ay bayad? Kani, dire ra ni. Okay. Ligo na. Grabe ka tignaw mga idol oh. Grabe ka tugnaw. Grabe ka tinaw kay ang dagat ri mga idol. So wala ta dito mga idol kay may bayad no. Siyempre gana mo yun ang libre mga idol kay kuan na di ta madak-an ba no. Dili ta diha sa may kuan sa may lamisa na talisay para sulbad ang atong kuan batong kuan sa bulsa ba. Okay, nag-selfie na sila mga idol. Okay, grabe ka tugnaw ay. Grabe kalami sa tubig mga idol. Kalami sa sagisi. Ang among barangay mga idol oh. Tuara. Ang barangay San Jose. Na atbang ramay ni mga idol. Tig-south. Tig-south eh, tapisaw ba? Tira na. Pwede man ka mag-video-video bisa maligo mga idol. Kaya ang atong cellphone, di pud basta-basta, water resistance na siya. Marin ba, marin. Bisag maglangoy-langoy ning cellphone mga idol. Why kurat kay mahalon man eh. Tag kuan ra man eh, tag 2,000. Tag 2,000 pesos ba? Mahal naman na. Kanang dili mabasa imong cellphone. Sabi oy. Tira na, tiksaw na. Wala ka diha mga idol oh. Kana. Kalami. Kalami sa tubig oy. Okay. Lami kay diri sa sagisi mga idol kay kung nakay kuan, nakay jet ski, nakay speedboat, pwede mo diri magbanding-banding mga idol sa inyong pamilya. Kung nakay mga nana ba na mga gamit. Lami kay diri magbanana boat,
Mag-scuba diving, pwede diri. Diri ang pinakagana no. Pinakagana na view. Ug ang dagat grabe ka presko. Tambal gyud ni sa stress. Stress ni diri. Stress. Langoy-langoy na ka mga idol. Okay. Selfie-selfie pa. Uwak ang uwak. Nagtalikod magkatay. Okay. Kalami langoy-langoyan oy. Kalami langoy-langoyan mga idol. Shout out diha sa mga taga-bukid. Diha sa Rabagod sa Buanga del Norte. Mga taga-bukid diha, shout out. Na ako karon sa dagat. Nagpadagat ko. Og diha sa Usami City. O makita ninyo ang among beach dire. White sand, puti na balas. Tura akong partner oh. Nahini sa sorry to. Ato ka na dito lang. Mato ka lang. Tama ato ta. Mato mi dito. Okay. Kalami diri mga idol no. Grabe gyud kalami. Dili ni nga lami nga makaon ha. Gana nga kuan. Resort. Muna gitawag og Ider Beach. So mga Ider ang nagkuan diri nagdumala o sila'y tagya diri. Cabana Cottage. Cabana Cottage. So diri ta. Kung gusto mo magdulag balibol diri mga idol. Naay balibol. Kung player kag balibol aduwa ka diri. Duyananan sa mga badyaw. Ay badyaw. Duyan diri ka mga idol, duyan oh. Oh, na sila duyan diri. Nakakuan sa lubi. Ganahan pud kay sila diri mga idol. Duyan. Kani mga cottage. Ganahan kag magduyan mga idol, duyan. So diri. Mga idir ang tagyan ni mga idol no. Sila ni Nang Perlita. Tigon sa man ninyo si Nang Perlita lang. Lumon? Dili mo lumon. Valerias Cottage. Muna gitawag og Valerias. Valerias. Anay mani-mani grass na po'y Bermuda Triangle. Aka ni Bermuda grass dahil dili Bermuda Triangle. Simang matas topic mga idol no. So ang atong mga kuan diha. Ang atong mga view. Gana kay mga idol. O atong Little Uwak mga idol. Ang Little Uwak sa English na hook ba? Hook. Ano siya mga idol. So presko kay diri mga idol. Kung gusto ka magduyan daghang duyanan diri mga idol. Ligo ka diha bugnaw kay dagat mga idol. Latay ta dito mga idol. Ala. Duyan. Oh, mo na gitawag og duyan hiding in a coconut tree. Taga English. Tongtong ana tongtong kana gi duyan. Limpihoy dayon kay mali pa ang lingkuranan. Limpihoy dayon. Okay. Sige. So nata karon din sa I love Sagisi. Muna ilang kuan profile logo. Muna mga profile logo nila sa I love Sagisi. Boss. Okay. Pwede ta mula tayo dito boss. Naibayan. Tanaw lang kay Tanaw ra? basi ko balik na ba. Dili pala tayo nimo. Pwede ra dito basi ko. Atay ra ka dali. Kay kuan mi mag video. Sako. Ngi sunod. So mula tayo diri mga idol. Mo try ta diri sa ilang latayan ano. Ito lang floating cottage lang nawa nadang. Oh, mula tayo ta sa taytayan mga idol no. Maghinahinay ta kay basig mahulog ta na goodbye.
delikado dang, dili ko. Dili ko. Mahulog ta. Na, kuan. Naglaw-law no. Bukat mang pao. Bukat gani. Iko. Ako yang di na kaya ko. Sige. Gaan man ako sa kay Na- bukat manggod. Hinaog na lang ko eh. Dari yang oh. Kalaong masag dili duyan. Duyan jaon. La duyan na. Duyan na. Para malipay. Oh, ang atong photographer si Mayang. Ah, dili na video. Selfie ay. Okay. Sige. Oh, kana duyan na. Diri na lang ko mukuan. Diri yang oh. Sige diha. Oh, tikangkang gid ka diaron. Aja ka sipyat. Katangtango namang mga idol ang ilang haligi oh. Tungod ni sa bagyong ulit mga idol. Likon kay na pagkakuan atong mga idol napay floating cottage diri mga idol kaso lang gi kuan ni atong bagyong udit ba. Na, wala na hinuon gana to kayo. Naguba na kay gipalid man sa hangin. Kay kung wala tong bagyong udit mga idol, dito guba. So siyempre atong motor sa dagat mga idol no. Hi guys, this is vlog. Vlog day na. Taka-taka man mo. Vlog day ni, vlog ni. Vlog ni dili. Vlog ba ni? Tubag. Vlog dili. Vlog day ni. Abi na ko pisil-pisil pira ni. Ah, tura oh. Baktas na bitiri no. Dito may maligo sa unahan kay nasuroy na naman namo. Amo tang tiyo ko ning tibok sa gisi pero layo naman kayo. Pegang dito kabunan. Haman dapit, haman lagi yun. Ada jangan natin nila titing ng agi. Di ta mga gi. Di agihan dia. Baktas ta? Kabunan. Ah, di na ta mo adto eh. Ada dito kay bukang na black white. Black, white. White sun. White sun, then na apoy black. White sun. Okay. White sun. Daghan pa uwak na niyo. Uwak ba? Si Mano, tampisaw na si Mano sa diri sa among kaliguanan. Masina ko yung silpusil na kita. Yari naman na. Si Mano. Naglangoy-langoy na. Grabe ka tinaong dagat diri mga idol. Hinlo kayo. Dili tagahawak ra dali na. Nalayong dili paabot. taga dagat ka. Dili na mo dool ka nakapundo kuno laos Mano. Nakapundo na. Black mo. Dali na. Uy, dali na. Ay, pagdala di bilin na na. Di sa maghilabot diyan na naman si Alex nagbantay. Ibilin lagi dito ni Alex. Ibilin ba sa mesa? Ay, baby. Dire na ako cellphone. Dire na sa ko cellphone. Oo, pwede naman ipasa. Dalon mo ko niya cellphone. Aja kasi piyat. Tabla ang tanan. Kisilpihan lagi ka na ako dire. Sakto mo sa pitas kay pino kay balas. Ito gani sa tapunan. Tapunan. Nakailayo man baktason. Sukatan dia. Kapikir. Amo ato pa ta. O sige, ato na to. Sila mayang pa pa na. Yan na. Dito kay pino ang buhangin. Picture ni man hinatuan. Oh. Kay at bakla. Yan na. Langoy dang. Langoy na. Kalayom ba siya? Kalayom. Alayong bitaw. Katilaon kay para di. Sage gyapon mo nga sa dagat. Ay. Alam mabasa ina ko buhok. Grabe ni tag-treatment. Madaot. Maligo maga ka. Madaot din sa dagat. Na? Pero ang kapir ang buhok lagi. Yang otro ambak. Balik dito, balik. Buhok di pwede. Bari tugot ah. Yan, dai bitay mo yang ako na yan, pabusla. Sige, busla. Di ka pwede buso ng dagat ina ko buhok bagong treatment ini. Sige, langoy kana yang. Lay ba diyan jadi ha? Langoy yang. Sabi ka lang. Yung tag-treatment. Treatment.
Muna gi-treatment. Sige, langoy na lang. Kaya picturean. Langoy siya, langoy. Langoy! Titanic! Sakayang! Aman, makasaka ka na lang. Tara. Tara ka man, sa tabunan. Ito na sa tabunan. At bang yun sa hinatuan mga idol. So, baktason na namo ni mga idol, no? Yun. Sige. Langoy, lumba mong langoy. Ang mga daog na piso. Okay. Okay, ox. Okay. Kaya ito sa tabunan. Doon ako. Mga ito may sa tabunan mga idol. Dire na mo. Agion. Dire magandang shortcut at bang yun sa Hinatuan Island mga idol. So ako'y mag-unabi kay para makuha mo sa kamera. Lugi kayo mo, dili mo makapil sa adventure sa akong vlog. Yan. Dagan manusok dito no? Sakit kayo ba? Mura kag tuslok og dagom. Kung gusto mo saging na gagmay mga idol, di ara mga idol, dugay ni mahurot. Kahit grabe ka daghang bunga. Muna saging sa Kamadaan mga idol. Dili na basta-basta na nga saging mga idol, kay daghan kayo na mga idol. So sa kahon na to ang kabukiran sa isla ng Sagisi, kay makita nato dito ang pinakagwapo nga view. Para po kung makita ninyo, ganahan mo mo ani dire. Unya i-share ninyo akong video kay si Mayang masuko. Na si Mayang oh. Layang. Kaway-kawayang. Kapoy na kahangap. Oh. Si Dadang. Ato? Denay. Yan basta magkaligid ka. Medyo tungason ra ba ning agianan sa ako ano? Padulong sa tabunan. Pagdala yan. Tabunan. Na si Mama Dadang guys. Guys, Hello, what's up guys? Dadang. Magsagit-sagit na diri mga idol kay kuan basi mabuyagan ta no. Simba ko. Mag-adventure ta. Ay, napuno ka. Hangak. Maglingkod ta sa bato. Sa bato ba? Ala, hinay. Kahamoy. Maligid gani. Ligid yung ka. Sura. Nahinarag bakta sa? Paggunit sa palwa. Balik natin yung dalawa kansud. Gusto dira ako, dira kami nakahoy na gamay. Ala. Ala, kamang. Dawata. Dire ka. Ria. Ay, Dire ka. nababa lagi. Para mapil ka sa camera dali na. Ako yung una. Naguba na. Paubos na po guys. Hello, what's up guys? This is vlog niya. Hindi naman sa dito mo balik dito sa tuloy. Dili ni picture. Dili ni picture ha. Video ni. Batuhan man. Pero hinahinay tagtabok dito at bang sakwan. So kung wala pa mo nakaagi diri mga idol, subaya ang video, lantaw akong video para di mo mawala. Kaya kung di mo maglantaw sa akong video, mawala mo diri. Pero dili, joke ra to mga idol, gamay ra ka nga isla mga idol. Paggunit-gunit kay. Kaingon kag sakag bukid. Bukid na isla. Nabay bukid na isla. Si Mayang. Sunod-sunod si Mayang. Namay daghang tubli diri daidang. Daghang tubli diri dang oh. Mo ni tubli kani. Kani mga idol mo ni tubli. Hilo sa isda ba? Hilo kanang hiluan bitaw ang kwat kanang ito. Mo ni panghilo sa ito. Halamang kuan ra siya. Halamang gumagapang. So ang kuan ang iyang katas mo tong makapalipong sa ito. Itong isda. So naabot na ta sa pikas. No. Naabot na sa pikas sa Sagisi Island. Si Dadang. Ari ako. Haman. Wala nay pulak na dalo na to. No, pulak. Bunga ba panggata? Daghang bunga diri mga idol saging. Saging. Kanang lubi ba? Oh. Makita ninyo ang
Sagisi. Oh, mga idol, white sand. Yee! Oh, naipambot mga idol na nagat. O kani. White sand ni mga idol oh. White sand. O na si Madam Dadang. Tato si ko ano. Si Mayang Syria. So ang hinatuan mining mga idol tora, duol na gyud kay ta sa hinatuan. Ug ang isla sa Sayaw, kanang gamay na isla. Ug ang atong barangay Talavera no, sakop sa municipality sa Taganaan, Surigao del Norte. So ang atong mga rock formation mga idol, pinakadabis lang taon mga idol. Uda, dito ta mga agin. Sige. Kinsa man to si kuan to si nung idir to? Kinsa man na? Ara. Grabe kagana mga idol. Oh, tingnan ninyo mga idol. Oh. Kung gusto mo dire, mga ligo ug dagat na dire oh. Kagana mga idol. Grabe ka tinaw ang dagat mga idol oh. Tilawi ang dagat di kay parat. Tabang-tabang no. Di kay siya parat no. Kinsa man na? Sa si Puloy na. Dugangan. Awgangan ni Kuya Ali. Bisag dali ra kayo ang pagbaktas. Medyo kulbahinam lamang kay grabe kahangak kay wa man kanaanan og baktas-baktas no. Mag-practice na diri kay wa man tay sakyanan. Ang atong sakyanan atong sinilas. Para makaabot tag layo-layo. So ang atong isla sa hinato ano. Dugay pugod diha mga idol. Duty ko sa una diha. Sugbay. Ana dihan sugbay. Kapag diri ta agi kay kalayo naman. O layo na bitaw dang. Diyan ka ta balik dang. Pag dira ta agi kalayo naman kay dili. Lipot naman. Dugay ta kaabot. Anang ubod bitaw kadako man kadako. Oh, grabe ka ubod. Ubod. Grabe ka ubod. Kasi Ria. Ay palayo Ria basig kuan ka sa kuan. Dagiton ka sa kuan. Pating. Awat. Nay pating dire kay dool man ni kuan laud. Gani. Naanagod ang kuan mo, nato. Na naman laud naman na diha gud. Unahan. Laud na diha. Diha mo agi padulong Siargao. Kani mo agyanan padulong Siargao mga idol. Kung panahon sa mihanon kay didto dagko kay galon, dire sila mo shortcut mga idol kaning atbang sa hinatuan mining ug dire sa Sagisi, dire sila mga agi mga idol. Ang mobiyahig dapa Del Carmen, San Benito. Diha dire sila mga agi. Matumba na tahapin mga idol kay kusog-kusog ang bayod. Balod man na dire mga idol. Bayod na dire ang balod sa ato. So maghinahinay tag aginod mga idol. Sige, kuhaan ka. Kuhaan ka. Basi na buliawan dire no. Mo ni. Kani mga idol. Mura ni siya. Kuhaan gisemento pero bato ni siya mga idol. Bato. Naay gamayng white sand. Muna. Pero dili siya dangog mga idol kay wa siya kuan, wa siya kanang lumot kay tungod sa kusog sa hampas sa balod. Inig taob. Munang lami kay siya diri mga idol liguan. Kay kung ikaw kwartahan mga idol, magtukod ka diri resort. Para na kay relaxing area ba? Para na kay mga problema diri ka muani ka diri para mawala. Di na ka may stress. Basta kung kwartahan ka. Kaya makatukod man kag mga resort no. Okay na raw. Peaceful kay diri mga idol. Grabe ka peaceful. Presko kayong kuan sa hangin kay gikan sa Pacific Ocean. So nagsugod naghampas ang balod mga idol traw. Nighampas dia sa balod mga idol, nighampak sa bato mga idol. Mo nang grabe kasulit ang bato diri mga idol traw. Oh, pantawa ninyo mga idol, tawa. Traw, piti-piti na. Gamay pa na. Partida pa na siya. So dili nami magdugay mga idol, manguli nami, balik nami sa among giagian kay basig mabiyaan mi dito pambot. Maglangoy yun mi padulong San Jose. Pero wala na. Dili punta pwede biyaan. Kaya mo ra magisuroy. Duol ra di kaayo mga idol. Ang hinahinay tag aginod mga idol. Ria, diri ka Ria. Diri ka ba? Diri ay paguna. Para maapil ka sa akong vlog dali. Diri ka. Sunod ra mo dito mag-iban para makuha mo sa kamera. Okay. Okay diha na. Okay. Hinahinay mig aginod mga idol kay
Mamalik namin sa among baryo. Baryo ba? Muagi sa kag lasang. Kaya kung di ka muagi lasang, di ka kaabot sa pikas, no? Kalubihan man ni diri mga idol. Ang mga lubi diri mga idol na itagya. Number 1 na ng mga family leader. Diri sa Sagisi, sa isla, sa sakop sa barangay San Jose. Ama imo mga dadang. Magkalisod ka rito. Bato. Ay, pangapot mo yun. Tapos kalayo ka yun. Layo bitaw. May slide pa ta dito, no? Kanang di ta may slide. Ano ramo ko ang Ada pagkanaon sa gali. Di ara may tanan. Okay. magpaligid ka ka. Okay. Medyo hangos mod. Hangos mod. Naabot na may diri sa pinakapungkay mga idol. Pinakatuktok. So maghinahinay na po tag luksong ani mga idol, no? Lala. Vlog ni video. Vlog de. Diri. Diri ro. Nihinay. So nakalatas lang yun sa mga kalbaryong malisuron mga idol. Muna yung mga kalbaryong malisuron. Dali rin natin pa. Dali ra kayo. Huwag napoy mga rubber craft diri mga idol, oh. Muna yung mga rubber craft. Wala. Kaning rubber craft mga idol, muna yung magpakusog og duga sa guma. Guma nga tanom ba? Muna yung produkto na mo sa Zamboanga del Norte. So kung ang imong rubberan, kung wala yung rubber craft na sama ini nga tanong mga idol, hinay kay siya mo duga. So dito maka produce daig tagok. Kay dugay man mo duga ang guma. So butangan nimo mga rubber craft na mga tanom. Mo nang kusog og duga, daghan kay ka maharbis ana inig pananggot nimo mga idol. Bisan isla ra ni diri mga idol na di rubber craft, no. Nagtuo sila kaning rubber craft dili makatabang mga idol. Grabe na siya makapahatag og tambok sa tanom. Bisan na unsa nga klase na tanom basta naay rubber craft, tambok gyud na siya mga idol. Kay nagtuo ka sagbot ra siya pero na siya purpose. Mo na diha. So ang atong ginseng mga idol, no? Na ginseng. Dako na kay iyang ginseng. Medisina siya mga idol sa mga naay mga pamati. Naay mga gibati sa lawas, no? Una po sila yung mga herbal, botanical plants. So diri. Naabot na ta sa atong gikuanan. Coast Guard manadang. Wala tuaw. Kato man ang kanina dito hilabay. Coast Guard nagrubing. Muna Coast Guard sa Surigao no, nagrubing sila sa ilang area of responsibility. Ila yun ang monitoron kung na yung mga illegal fishing o guban pa diha. Munang 24/7 yun ang ilang pag bantay sa atong lugar.